strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, sa naghinapos nga sumpay ning atong sugilanon. Just a little bit. Inday. Oh, baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die. Ay, Joko, ang sama uwi. Ay! Narang mo na ito ako'y pangutana. Ay, pasa pa. Sir, kadiyot sa ba? Sir? Si Roy, man nag-sir magyapon ka na ako. Hindi man ka mo patuubi. Hindi man ka maminaw. Unsa may problema? Di ka ganahan ini, Ganahan man ko. Kung mo, ayaw na sigsapa, okay? Focus na. Haba? Kasi aron ko. Oh my. Sige, go. Hala, uy. Ay, kurugin ko, uy. Uwa ko kasabot sa akong gipatik. Kulba nga, uy, taman. Nakuyawan nga, excited. Ang sa panik, uy. Basta kay dili may spelling akong gipatik, uy. Ako, si Sir. Joko di ay. Kaming duha. Pagkadiligin masapot. Inday? Oh, Okay na ka? dili. Unsa may problema? Naunsa ka? Okay na day ko, uy. Abli, kaya musuod ko. Inday? Sir, Naunsa di ka? Naglain mong tiyan? gikabuhi ko. Tungod sa imong gikaon? Tungod nimo. Ha? Di gyud ikaw ha. Ang akong bote pasabot. Unsa man? Sorry ha. Pero, wala ko kasabot sa akong gibati sa imong gibuhat. Ha? Ang imong gibuhat nga, wa pa mahuman. Oh, Pasensya gyud. Karon pa manggut ko kasuway ini. Mao nga nakuyawan kaayo ko. Plus, di pagid gihapon ko makatuo nga. Ikaw, ako. Ay, basta. Oo. Ayaw tabuni imong naong. Naunsa man na siya. Honeymoon ron nato. Ayaw kalimot, anak. Natural lang, ha? Hinahinaya lang sad ko. Kasabot na ko. Okay. Don't worry, Inday. Hinahinayon ako. Hinahinayon tika. Kanang di ka makuyawan ba? Okay? Okay. Ayaw lang yung saba, ha? I-feel lang yun. Okay? Okay. Okay ra. Okay ra. Kana okay ra. Okay ra. Okay ra. Okay na. Okay ra. Okay na, laki. Nakatulog na siya. Hala, uy. Kawawabian ako ini. Halok-halok pa ko pagpermero pero di ito. Ew, kauwaw.
Pero, di bagit gihapon ko makatuo nga kami na. Di man ko pala ang sige tutok siyang naong, uy. Di sa tingali ni makamata kung ako siyang hagkan sa aping, no? Hinayon lang gud na ako. Ay, salamat. Uwa makamata. Matawag lisad ko eh. Good night, my love. Oh, may kulay. Nagtupad mini. Oh. Hala ka diha. Tinuod ka ditong tanan. Di ka dito dam ko. Hala, uy. Murag di man ko karog tanaw niya kung makamata siya. Muhinay kong bangon, bi. Kalain ba, uy. Ing ato di ay ito. Maayo man itago. Pero, samasan ko katago ini nga. Ni aman mi sa hotel. May datog. Ni apa mis bay karon kay daghan unta akong kataguan. Asa man ko pasok ini ha. Pero buntag naman sad. Ay mo bangon na lang gid ko, uy. Maligo na lang ko. Ikaw man akong kawas ko. Inday? Oh. Ay, nag-shower di ay. Okay. Mag-shower sad ko. Human sa bed scene. Shower scene sad. Hi! Good morning! Inday? Sir? Joko? Anong ingon ana imong tinanawan ako? Kung ikaw na, kinsa di ay nag-shower? Ungo? Kung sa may katuanan, tinuod akong isulti. Paminawa ha? Waka kadungog karon? Naay taong CR. Nag-shower. Waka ba kadungog karon? Nihunong na. Pero ganina. Okay na, ma'am. Balik ka. Thank you, Dong. Balik ka, ma'am. Ay. Kuyawan ka? Isa mi di makuyawan. Klaro ko kayo nag-agas ang shower. Nagtuong ikaw maong mibangon ko para musod unta. Unya, nisud kagikan sa gawas. Siyempre, kuyawang gyud ko. Pagkaligo na ko ganina, sige paong-paong ang shower. Dugay ko nakahuman mo nga, pagkahuman ako.
akong gireklamo kay bawo man ko nga maligo sad kay nigmata nimo. Mo to, ilang gidali pag-ayo samtang natog pa ka. Humuta sa akong misis pa eh. Sige na, kaligo na. Ano mamahaw na ta? Free man ang breakfast, diba? Gigutom na ka? Wa pa, pero ikaw. Gutom na. Oh, sige. Kaligo na dayon aron mga tunata sa restaurant. Naaraman ko na sa ground floor. Wa man nito ang gusto na kong kaunon. Ha? Naaraman din eh. Ha? Ikaw. Ha? Dali, mag-shower ta. Human naman ko. Ay, bahala na. Dali na. Kapamahawon na kay ko shower. Dali. Dali. Happy? Oh, anong nandabon naman sa kasimong naw? Nauwaw ko. Anong nauwaw man ka? Basta. Daligod. Tanaw na ko, be. Ayaw tabuni imong naong. Nauwaw ka na ko? Oh. Nganang mauwaw man ka na ko? Imo naman kung bana. Ang angbi. Unsa ang angbi? Imo naman kong nabuking. Nabuking nga unsa? Nga. Kamausad kong mag-inigat. Unsa? Ayaw ko kataw ibang. Wa man ka mag-inigat. Ikaw ka lang may-express imong love na ko. Basta, nag-igat-igat ko nimo. Makalingaw magid kayo, bisan ng saon. Unsa to? Akong tiyan. Gutom na kaayo. Sige. Madali na taghuman aron. Mangaon na ta. Hey, wa ka lami sa pagkaon? Lamian man. Nagtimi-timi lagi ka? Naghuna-huna lang ko. Kung tinuod pa gining tanan. Ha? Sa tinuod bitaw, sir, no? Ikaw ba? Ayaw na lagi pag-share na ko. Nga no manggid ka? Naanad na magod akong bakba. Nakasubo na mo kung kagtawag na kong chuko, good? Ay, o lagi, pero hindi lang ako malikayan. Makasurgit ko. Okay. Sige. Babe na lang ang atong tawagay. Call? Okay. Babe. Na! Good morning. Ay, Nicole? Nicole? Ay! Nakapas pa kita! Yes, nakapas na yun, be! Atlas! Maybe I came on too strong. At ang imong higala ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sinuwat ni Baby Omega Flores. Direktor Alex Repolyo Lara. Dalit kanato sa RMN Drama. Just for I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say, and I've been known to give my all.